Tulo ka mga minor de edad samdan sa nahitabong pagpamusil atol sa kasaulugan sa fiesta sa may sitio Kasanta, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Samtang ang suspitsado nga minor de edad usab nagpangidaron og 15 anyos. Ani ang report. Daling gidala sa tambalanan kining tulo ka mga batanong lalaki nga taga sitio Kasanta, Barangay Mactan, human mahiagom og mga samad pinusilan sa bukton og paa. Usa kanila ang 19 anyos nga si John Paul Avelino, kinsa nahiagom og samad pinusilan sa tuong bukton. Mato ni John Paul nga igo lang siyang misusi sa dapit, human masayod nga gisukmag ang usa siya mga higala o gikuha ang cellphone ug bike niini. Apan pag-abot nila sa dapit, nagpasagad na lang og pagpamusil ang 15 anyos nga lalaking suspitsado. Tuya guro sila na nagbike ba na moto pagbalik ni padung na uli. Ilang gisukmag moto na tagak ang cellphone ang kuan moto na naganay sila. Kay gitiuna naman sila armas daan. Nawapon sila musulti namo na gitiunan di sila moto pag-ari na namo kami ilang gipamusil. Gawas kang John Paul, samdan usab sa bukton ang laing 16 anyos nga lalaki, samtang samad pinusilan sa paa ang nihaguman sa laing 13 anyos nga lalaki. Nakagawas na sa tambalanan ang duha kanila, samtang ang 13 anyos padayon pang giatiman sa mga doktor sa tambalanan. Nakatong namusil nato siya nakontra dito nga gihagad og sumbagay pero instead nga ning harong siya ning kuwas siyang armas din pamusil dayon. Padayon pa usab nga gisubay sa Police Station 2 kun nganong nakahupot og kalibre 45 nga armas ang 15 anyos nga suspitsado kinsa gikatawng sakop sa usa ka gang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.